Mga takbayan sa Lapu-lapu nakapahimo sa gitanyag nga free ride sa electronic or e-jeep. Si Luan Mirondina sa report. Gibendisyonan kaganihang buntag ang unang napo ka mga e-jeep nga naabot ni adtong Martes. Human sa blessing, namong ang chairman sa UDOTCO, ang managing director sa distributor sa e-jeep ug si Mayor Paz Radasa. Human sa hamubong programa, nangabot ang dugang 15 ka mga e-jeep. Nag-ingon man ang UDOTCO na doon na sila damurag Balitang Street sa mga treat sa mga tao. So, naku, mas may mag-bless. Sa karon for the Balitang Street, doon ay 5 nga magdagan-dagan hangtod sa Valentine's. Karong sunod bulan ay 25 po niya maabot niya sa bulan sa Abril 50 bali sa kinatibukan nga 100 ka units ang tanan. Hayan sa Pebrero 18 na, ilusad ang e-jeep sa dakbayan sa Lapu-lapu. Busa kaganihang buntag, mitanyag sila og free ride ngadto sa mga sumasakay. Gipasigarbo sa distributor sa e-jeep nga gawas nga hamugaway og komportable kining sakyan. Sayon ra usab kining imaneho tungod kay automatic kini. Og syempre, wa lang kami ni suway pagsakay, kundi gisuwayan usab nako ang pag-drive niini. Mura ka drive o bump cars. So easy. For me nga dili ko driver, sayo na kay siya dadon. Matod sa distributor sa e-jeep, ilang gidasig ang mga babaeng drivers. Nga mga play usab, ilabi na kay nanginhanglan pa sila og dugang mga drivers. Samtang pipila sa mga pasahero nga nakapahimo sa free ride na tagbaw sa ilang kasinatian. Nindot kaayo kay hayahay biya kayo tanan ang pagsakay. Libre pag yun. Free ride. Ay siya ma'am kay para na kay high ceiling mo siya, so daghang hangin makasulod ba compare nimo sa multicab na low ceiling, mas komportable gid ang mga pasahero sad nya, which is more maayo sa environment kay gamit solar, then ay free na charge sa imong cellphone, maayo gid sabot. Gibutyag sa UDOTCO nga 8 pesos unya ang minimum nga plitihan nga ilang ipatuman sa unang 5 ka kilometro, samtang dugang piso sa musunod nga kilometro. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.